sa pagwelga, mga mamumuo karon na nagpista. Ang keep out sign sa kural dili sa nagkaratula, panag-iya na sa katawhan kining pabrika. Sa umahan nagasidlak ang yuta, naangko na sa kabus nga mga maguma. Wala na'y agalong ni kumpong sa yuta, ang bunga sa kahago tamis ng nagagamtaman. Wala na'y balang bulgan sa kabukiran. Niabot na ang adlaw sa atong paglaom, natupad na ang mga damgo, bunga sa pagkikisog, nasunod demokrasya, ato nang nangkong. Wala na'y langyang pasimilitar sa nasod. Mahimo nang mupadayag ang tanan, natagamdaman ng ilang tawhanong katunod. Kagamhanan sa katawhan, tingog sa kaangayan, dugong miagas sa dalan, dungog sa atong kasaysayan. Dili na tutugutan nga makawa